Kapin sa 20,000 ka beneficiaries ang makadawat sa Dasig Sugbo Cards nga adunay sulod nga kantidad og 8,000 pesos atol sa unang adlaw pag-apod-apod niini kagahapong adlaw Miyerkules nga gipasiugdahan ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Sa samang higayon, gilibot usab sa gobernador sa ikaapat nga higayon ang mga kalungsuran nga naigo sa bagyo kay gusto niya nga makita ang kalambuan sa matag lungsod ug dakbayan usa ka buwan sukad niabot ang bagyong Odette. Iyang gi-inspeksyon ang mga na-deliver na nga GI sheets, fiberboards ug uban pang mga construction materials nga na-deliver na ngadto sa mga kalungsuran gikan sa mga partner merchants sa Dasig Sugbo nga programa. Unang gibisita ni Garcia ang dakbayan sa Karkar nga adunay dul-an sa 5,000 ka mga beneficiaries, sa lungsod sa Barili kapin sa 2,000, Dumanhog kapin sa 1,000, dul-an sa 800 sa lungsod sa Ronda samtang dul-an sa 900 sa lungsod sa Alcantara. Ang lungsod sa Mualboal kapin sa 1,000, Badyan 626 kapin sa 2,000 sa Alegria ug 645 sa lungsod sa Malabuyok, samtang sa lungsod sa Hinatilan, Sambuan, Santander, Oslob, Bolhoon ug Alcoy maoy adunay labing gamay nga na-identify nga beneficiaries nga ubos lang sa 500. Sa lungsod sa Dalaget, kapin sa 1,000 ug dul-an sa 3,000 sa lungsod sa Argao, samtang sa lungsod sa Sibunga nga maoy kinauwahing lungsod nga gibisita ni Garcia, kapin sa 2,000 ka beneficiaries ang makadawat sa maong Dasig Sugbo Card. Gabi na nga nahidangat si Gobernador Garcia sa lungsod sa Sibunga, human sa 17 ka mga LGUs nga gibisita ni ini. Ang kapitan sa Barangay Bai sa maong lungsod, iya gayud gipaabot ang gobernador bisan pa man alas 10 na sa gabi. Among tuyo ron nga magpaabot ng minggo kay ang among gipangita nga ayuda. Ang grasya nga gikuan ni bro o among ginadawaton ng grasya kay nakinahanglan gid ana. Kay among barangay apektado kayo sa among trahedya. Gusto sa gobernador nga maapod-apod na dayon ang maong cards aron masugda na ang pagtukod sa mga nangaguba nga mga kabalayan. Misaad ang gobernador nga tabangan usab ang mga panimalay nga partially damaged. Apan sa pagkakaron, iyang giprioridad ang mga panimalay nga totally damaged o hingpit nga nangguba. Ay lang mo pagpalit og tanduay o kulapo. Kaya di man pwede. Di sa pwede ang eyebrow, lipstick, eyeshadow, di sa na pwede. Unya na lang ta mga eyebrow, mga lipstick ka na patukod na itong balik ang balay. Mao nang giingon nato nini kay aron sigurado gyud nga adto gyud ni magasto sa tumong. Kay ang kung inyo nang basahon, Dasig Sugbo, Be Strong Cebu, Rebuilding Homes, Rebuilding Lives. Buti pasabot atong itukod o balik ang atong mga panimalay. Aron ang atong mga kinabuhi ato nasad kini nga mapahigayon nga maka panginabuhi nasad tagbalik. O pinaagi niini hinautunta nga mahibalik ta pagparog o mahibalik ang atong dating mga kanhi nga kadasig. So mao nang gitawag ani Dasig Sugbo. Kay dasigong tamo nga maningkamot gyud ta gihapon. Bisan pag unsang katalagman ng atong giatubang, kaya ra gyud ni gyapon nato. Ug dili gyud ko mobiya ninyo. Gawas sa Dasig Sugbo Cards, nakadawat usab og libre nga home kit ang matag usa ka beneficiaries kini aron aduna sila'y andam nga tambal ug bitamina isip pagpangandam sa Omicron. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo.